Saman mo, bugo, bright. Ha? Ing nanay mong tupad, ina, bugo ka, bright. Kay si Jesus, nangutana siya, bugo na bagyod mo kayo? Unsa man ang bugo, nga bisag nakakita, bisag nakadungog, bisag gitudluan, di gyud kasabot. Mao nay bugo. Di sa tingali mo ingon ana no. Kana bang nakakita na ka nga ang 1 plus 1 equals 2. Nakadungog sa kang giingnan ka nga kiniha 1 kana 1 anya kani 2. Nya gitudluan ka nga mao gyud sakto 1 plus 1 equals 2. Nya di jud ka kasabot. Igsunod pangutana 1 plus 1 3. Wa man na ko gitudlo mo kabugo sad nimo di ba anak na? Amo na si Jesus. Ngano man? Kay ang gihisgutan ni Jesus ang igpapatubo og pan. Wa siya maghisgot nga kuwang ang pan. Ang igpapatubo ba? Mao to iyang gihisgutan. No si Jesus kadungog banta mo nga akong gipangutana pagbantay mo sa igpapatubo sa pan. Nganong naaman mo gahisgot nga hala usara man day kabuk atong pan gipadungog-dungog man ta niya bahin ani ana nakuwang tas pan ingon si Jesus nganong problemahon man ang pan 2 3 sira ta kabuok nya usa kabuk pan kadto ganing 5 kabuk pan nakapakaon man ganing 5,000 kadto ganing 7 kabuk pan nakapakaon man ganing 4,000 nya maguol na noon mo aning usa ra kabuk pan nya 3 sita kabuok kasayon ra na pero ang sabta ninyo nganong naghisgot si Jesus og igpapatubo sa pan kana mo importante nga ilang pamalandungan kamo nakasabot mo ana unsay gipasabot ni Jesus nga pagbantay ha sa igpapatubo sa pan ni Herodes og sa mga Pariseo unsa may igpapatubo sa pan nga gigamit ni Herodes og sa mga Hudiyo. Unsa man ang igpapatubo, equivalent sa ipadaghan. Unsa may ipatubo ba? Pwede sa atong sangpit atong ingnon nga ang pagpadaghan sa pan. Nagigamit sa mga Pariseo og ni Herodes. Unsa man? Wa mo kibaw? Ang gigamit ni Jesus aron ang 5 ka pan mudaghan or mutubo ang gigamit niya gahom sa Dios. Ang gigamit ni Herodes og sa mga Pariseo aron mudaghan ang ilang pagkaon gahom sa tao. Gahom sa tao. Mao na siya. Magbantay ta ani kay usahay ra ba ang atong gamiton aron kunuhay ta saktos kaon aron kunuhay ta secured ang future ang gahom nato muna gamit din tag economics nya inigamit natong economics kot din tas kay ngano man di man paigo nahoy ni takes nako pader dili ni ako pagsaway nimo kay magsige mangyugog sunod sa imong misa pero nalang ko i-clarify ba murag sugyo tingali ni di man sagud ka minyo pader ako minyo man ko kana bitang magsikag hisgot nga ayaw mo pagsigig limit adang panganak bisag mo abot pag 25 inyong anak ay mo kahadlok siya pader sa tinud-anay gyud og imo nang sultihon ikaw nga di minyo sayon ra pero ako nga isip minyo pader lisod kana bitang gamay ra kag income pader unya daghan kag anak lisod yun pader simple ra na ang arithmetic ug ang imong anak usa o duha lisod yun sayon ginapakanon kaysa 10 or 15 kabuk imong anak sakto ba siya dili purting saktuha ano gutaw masayop purting saktuha sa simple arithmetic ra man na pader ningon din ko, congratulations. Sakto kayo imong analysis, pero ang imong gigamit, ang imong tawhanon na sukdanan.
ang gigamit sa Ginoo ang Dios nun nga sukdanan. Ang imong gigamit, ang imong tawhanong kapasidad, ang gustos Ginoo gamito nato ang Dios nun nga kapasidad. Ang imong gibasihan ang tawhanon nga gahom. Unsa may gustos Ginoo, basihi ang Dios nun nga gahom. Na siya. At tanawa kaning mga tawo nga nagamit sa tawhanong gahom. Matod pas atong unang pagbasa, ingon si Santiago, ayaw gyud pasanginli ang Ginoo kung naa na kay mga tentasyon o naa na kay mga pagsulay. Tanawa, di ba kita? Unsa ito dayon gisulti? Gisulayan ra gyud kos Ginoo ani. Akaya ra gyud ni kay ang Ginoo di man ginamuhatag og pagsulay nga dili nato madaog. Di ba mo ana unday no? Gamit pa mo ana no? Mga Herodes mo, mga Parisiyo mo, mugamit man ta ana. Labi na ang imong papa na paralyze, sundan sad sa imong maguwang na paralyze, tak-tak pag yung kas trabaho. Ay, Ginoo nga nung imong mangkong gihatagan aning maong pagsulay. Di na ninako kaya, Lord, oy. Ana din. Nya madto din kas imong igsuon nga nung gisulayan man kus Ginoo sa may saa nako oy kagihatagan man kus Ginoo og ingon ani. Mao na daday ato isulti no. Herodes mo. Matod pa ni Santiago, ang Ginoo dili pwedeng tintalon. Di sad siya motintal. Muna ang Ginoo dili panuway. Kinsa may nganlan natong panuway nga kusog ay musuway. Panuway ka. Kinsa may itong nganlan ana? Ang Ginoo? Ang yawa. Ang yawa mo'y musuway nato, mo'y motintal ka na mga pagsulay magong ihatag sa yawa. Mauna siya'y pagdaot, pagguba sa atong kalipay, kalinaw, o kabalaan. Munang iyatan, sigihag, suway. Pero ang Ginoo, dili mo suway. Kung sa may iyang ihatag, mutudlo siya, unsaon, pagbuntog ang pagsulay. Mao na siya. Nya asa man ta mosalig aron makabuntog tas pagsulay. Maobitan ng atong amahan namo, ilikay kami sa mga pagsulay. Pasabot, gunit sa Ginoo, kay ini gunit imos Ginoo, guruyon kaniya, palayo anang pagsulay. Murag og bata gud, hapit na siya mahog gantos pangpang, hilak, hilak. Na bata, may kusog ang bata. Abutan dis mama, ingano, naamang kadiya, gikugos, ayaw tiha, mahug ka diyang buanga ka. Tanaw din bata, ang bata, di ba, inigkugos ni mo? Ikugos ba? Mulingi na itong yung gikakuyawan. Mana ba? Mulingi, pero confident na siya, nga anak ka, gakos din na siya ni mo. Magsigig agas ang luha. Dito kupot sa Ginoo. Naamanoy uban hinoon din, amanon mo adtos Ginoo hinoon, magsige naman og pangutang kay way kwarta, adto na nos 5-6. Adto na noon anang mga 5-6 mamasin, adto na nos mga swertres, adto na noon sa sugal, mamaligya pag siya buusahay. Nganong adto man kadto mosalig, nga naa may Ginoo. Ing kapader lisod kayo, 15 ka buka kong anak, unya maura ni akong trabaho, panday, unsao man ana. Pamanday lang diha. Pamanday ba? Total, og di na sila kakaon, mga matay raman ang anak nimo. Nga inig kamatay, wa man sa na nimo patya, imo man ang giatiman, wa man kay tulubagon. Kinsa mo sa dili nato mamatay god? Presidente noy-noy gani, patay man gani nga daghan kay na siya kwarta. Kobe Bryant, patay man gani, nga dato kito tanan. One of the richest, kuangon to, athletes, kalibutan. Patay man gani si Father Fernando Suarez, nga makabuhi gitog patay. Patay man gani si Jesus, nga si Jesus usalan kasultib, usab da yung kinaiyahan, patay man gani. Mahadlok na nung kag mamatay na imong anak, ang niya pa irresponsable man po na nga namatay sa gutom. Di man ka irresponsable kay nagsigi man kag pamanday. Di ba? Naningkamot magagtrabaho. Di, og wa na jud kay lungagonon kanang ginabas gud, lungaga na. Dili ay
na ay pulong sa Ginoo, ayaw sad pagdanghag lagi. Unsa may pulong sa Ginoo? Sa may pulong sa Ginoo? Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything will be given to you. Pangitaa usa ang gingharian sa Dios ug ang iyang katarong ug ang tanan ihatag nimo. Ang akong amahan gahapon birthday man mama gahapon, no? Valentine's Day, birthday mama. Katos mama nakaabot gyud tingali tog mga 4 ka buwan sa grade 1 or 2 ka buwan ba to. Mas taas-taas yung education ni Papa kasi Papa mga usa ka semana ra mas Papa. So kung buto na hunaon, bugo gitos Papa. Pero bright kay Papa eh. Sa una, kanang wa na mi hapit kanon, nya 5 mi kabuk anak, nya mangadto pa mis kakahuyan aron mangita na mga saag nga ubi, mga balyakag, kana mga unsa na dihang amo makuha dito sa kuan, apil na ng boot, na porting daghanang tunok, na mga apaling dagko ba, mga samad in taon mi ana. Pero basta lang makakaon, ana. Inig humaglungag ng Papa niya, magpanit na siya kanang ubi nga, kanang ubi ba nga linungag ba? Moy amoy paniod to. Pangitaon na namo inig ka alas 8, lungagon sa naang manay makuha, mga alas 10, alas 11, mo na kanon na mo'y paniod to. Nya panitan man ng Papa. Nya mag-alirong man may mga bata. Ana, moingon din as Papa na mo, tanawa, nya natay pagkaon. Di lagi gitapat yon sa Ginoo sa gutom. Nya mutanaw kong Papa ba? Yan ako, no, di gid mamatay sa gutom. Ingos Papa, timan gini ninyo, ang tao nga magtinarong, niya magampo sa Ginoo, niya magkugi, di gyud mamatay sa gutom. Naku, nganong ingon man kaana pa, nga hapit naman taway kaon, di gyud kata mga matay. Ani, ngas Papa, tanawa, niya naman sa tay pagkaon. Na, niya ingon pag-isya na mo, kana manggong tao, nga himuon sa Ginoo, kada tao nga himuon sa Ginoo nananay budget dito sa langit, gikan sa iyang pagkatao hangtod sa iyang pagkamatay, gibudgetan na nas Ginoo. Nalagi na sa kung una-una gamay pa kay kong bata ato, gahuna-huna jud ko ma-imagine ko nako nga tuay dako kay budiga dito sa langit para nako. Ang budiga ba para nako. Nako, unsaon ka to pag-abli, no? Para di na to maglisod og maayo kay tuan na mo day budget. Mura bag kanibang ato ba dinhing para ng kapilinya. Ang kapilinya karon nakuan naman, nahuman naman. Mura ang kato naman lang bongbong nga bildo mo ikuwang. Street ang trabaho ngano man. Last year, August 8 hangtod October 8 last year, nakuha naman nato ang budget. Human naman mo contribute sa mga slots nga Mother Mary's Healing and Deliverance. Di October pa lang, naanay budget ang kapilinya, ang pagtukod. So, ang problema na lang, ang pagtukod na lang, na namang budget. Mo tingong Papa, nanatay budget, din agit ta maglisod. Naku niya pa, unsaon man to pagkuha ang budget. Ingon des Papa, ang pag-ampo, pagkugi o pagtinarong, ay mo pagtinapulan nga rosaryo gyud aron tam di kita mamatay sa gutom. Tinuod gyud karon ay sige na kong kuhas budget, dako gyud ang budget sa Ginoo kay inig-ingon gud nako, sige ihatag na Lord ang budget, hatag dayon. Tanawa karon nangausab na atong simbahan, budget man is Ginoo para nako, ako lang gi-share ninyo. Adi mo to? Mao ni ang budget sa Ginoo. Pero magbinuang ko ani akong pagkapari, maliwat kong Herodes nga hastang asawas iyang igsuon gikabit og kabiton ko ning tanan dinhing mga asawang magsimbahan. Pamabdusan ko ning tanang mga youth, mga gwapa ra ba ni sila dinhi? Pamabdusan ko ni tanan, magpaka-Herodes ko nga magpatuyang sa kaugalingon nya istrikto na kaayo nga din agyo daw nagyog kaistanan, self-righteous na sama sa mga Pariseo, maguba ang budget. Ang divine power mawagtang, maguba ang katilingban, magkusmod na lang ning atong naong. Ano siya? Nilingyan na imong tupad.
Yung nakakuha na ka sa imong budget. Yung ka-withdraw na ka sa imong budget. Daghan ra ba nato na forfeit ang budget? Ano man? Di man ka angayang tagaas budget. Parehagod anang naibudget sa atong gobyerno, unsa may buhatos kuha og sa ombudsman, check upon kung gitarong ba nimo gamit ang budget. Imo ganing gibinuangan, pailan kag kaso, ihunong tong budget. Bisag ka ng budget sa barangay, asa pa na mulusot og buangon ang kapitan? Pailan kag kaso sa ombudsman, isuspenso ka. Di ba? Gano, lingi agusab na imong tupad. Yung na buotan ka o Herodes. Ano? Netong kabuang sige tagpangayos Ginoo unya ari gamiton sa dinautan. Na kabuang nato mo ning Kristo pagbantay mo ana. Nang duna na ganit tay mga pagsulay, mga tentasyon, kupot gid sa Ginoo. Ikupot nimo sa Ginoo pinaagi sa pagampo, pinaagi sa paghilak, pinaagi sa paghinulsol, dadon ning kas Ginoo sa safety nga lugar. Nya adto kanya dito tagbawon. Mao datang moingon ng amahan, 15 ka buka kong anak. O sige, luoy kay na, kupot sa Ginoo. Di ba moingon din ng Ginoo nimo, simba lang. Dad-an ang 15 nimo ka anak. Mura kag baboy diri nga daghan kayong baktin. Ana, nya makakita dayon ang pari, moingon din ang pari. Unsa na imong mga anak? Isa, ay ako ning anak pa dir. Hapit na ni taon way kaon. Mo din ang mga luspad kay gnaon. Ngano man sa gasunod ra gid mis Ginoo pa dir pero may kay nimo rosaryo pa dir. Nimba gini sila. Unsa may buhatos pare? Napamoy malungag. Isawa, sige pagdaring bugas ngadto. Nya simba nya mo ngariha. Nay madre nga nisulti nako ana, 16 sila kabuok. Ano? Pito kabuok 18 sila kabuok. Nya namatyag duha 16. Dadon gi sila silang ginikanan ngadto simbahan. Mura sila lagi mga baktin tupong-tupong rapod sila. Nya siya ika-16. Ika-16 man tingin to siya. Ana o ika-15 ba to? Ni graduate gid siya og kurso. Top notch pa siya pag board exam. Kay na scholar man siya. Timang Brighta. Hangtod nga na administrator siya dako nga kompanya. Nakahuna-huna siyang musod pagka Madre. Karon Madre na. Adi mo to? Ika-16 good. 16 di 15 ba to siya? Perti pag yun ka alive nga pagka Madre. Kana bang kuan gi siya ba kana kay Brightman. Onya, og duha pa lang to kabuk anak atong ilang ginikanan. Katong kanang Madre di na Madre di sa dami magkita. O di ba? Inspired ba sa danang Madre usahay. Kay ma-inspired tas kabuutan ay di ta ma-inspired sa kabuang. Mao na daghan kaayo ang wa kakuhaan ni. Naliwat ra gid tang Herodes og sa mga Pariseo. Gamit yod sa gahom sa Ginoo. Tuo, pagtuo mo'y atong yawi aron ang gahom sa Ginoo mubaha nato. Muna faith is power. Reason is confusing. Kung magsalig lang ka ani atong reason, human capacity, ma-confuse ka, maratol ka, hangtod ma-stress ka, hangtod nga mag-depression ka. Hinggang nga nung nag-depression ka, wa na ko kasabot sa akong kinabuhi, wa na ko kasabot sa panghitabo sa akong kinabuhi. Kay di gina nimo masabtan kung ang imurang rason tuyok-tuyokon ra kasyawa, libugon ra kasyawa sa imong rason. Ayaw ra gud nagamitang imong rason, ngadto ra gud Ginoo, tuo ra gud nga naay Ginoo, wa na kay kaon, tuo nga naay Ginoo. Gigutom na ka, tuo nga naay Ginoo nga nag-ingon, bulahan kamong mga gigutom. Hapit na ka mamatay, tuo nga ang Ginoo nag-ingon, mabanhaw ra ka. Astan ka relax nimo. Lagi. Aman mo klaro. Sige na, nindog na ta.